Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Karon ang ika-19 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 6, bersikulo 41 ngadto sa 51. Ang mga tao nagbagulbol batok kang Jesus kay miingon man siya, "Ako ang pan nga gikan sa langit," miingon sila. Dili ba siya si Jesus ang anak ni Jose? Nakaila kita sa iyang amahan ug inahan. Busa nganong miingon man siya nga gikan siya sa langit? Si Jesus mitubag, "Ayaw kamo pagbagulbol. Walay makari kanako gawas kun ang akong amahan nga nagpadala kanako. Maoy mo paduol kaniya nga ri kanako og banhaon ko siya sa katapusang adlaw." Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios og mamati sa amahan og magkakat-on gikan kaniya muari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios mao lamang nga nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo, ang mutuo may kinabuhing walay katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, bisan pa niini nangamatay gihapon sila. Apan ania ang pan nga mianhi gikan sa langit aron bisan kinsa mamahimong mukao diini og dili mamatay. Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ini nga pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.